Pito ka mga classroom ang tukuron sa GMA Kapuso Foundation sa mga dapit sa Northern Cebu nga nagusbat sa linog sa miaging September 30 sa miaging tuig. Samtang dulan usab sa 5,000 ka mga learners sa Northern Cebu ug sa Negros Oriental ang nakabinipisyo sa unang hakbang sa kinabukasan project sa Kapuso Foundation. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Napaigay ng Memorandum of Agreement o groundbreaking ceremony istali sa lokal nga kagamanan sa lungsod sa Daan Bantayan, Midilien ug sa Bugo City aron mapabarog ang mga classroom sa mga lugar nga apektado sa linog. Duha ka kapuso type classroom ang tukuron alang sa Talisay Integrated School sa lungsod sa Daan Bantayan. Tulo ka kapuso type classroom usab ang tukuron sa Panugnawan Elementary School sa lungsod sa Midilien. Samtang laing duha ka kapuso type classroom ang pabarugon usab sa Dakit Elementary School sa Dakbayan sa Bugo. Samtang moabot usab sa 1,700 ka mga learners, 500 kanila gikan sa Bugo City, 600 sa Midilien ug laing 600 sa lungsod sa Daan Bantayan ang nakabinipisyo sa unang hakbang sa kinabukasan project sa GMA Kapuso Foundation. Moabot usab sa 3,000 ka mga incoming grade 1 learners gikan sa 72 ka mga elementary school sa lungsod sa Tanhay ang nakabinipisyo sa unang hakbang sa kinabukasan project. Ang matag beneficiary sa unang hakbang sa kinabukasan nakadawat og bag nga may 5 ka notebooks, 2 ka pads nga papel, 2 ka lapis, 1 ka karton sa Crayola, 1 ka tahal or sharpener ug 1 ka eraser. Sa lungsod sa Tanhay lang, dulan sa 1 ka milyon ka pesos ang nadawa sa GMA Kapuso Foundation nga gigahin alang sa proyekto. Malaki ang aming pasasalamat sa GMA Kapuso Foundation sa handog na tulong para sa mga mag-aaral natin sa grade 1. At sana marami pang tulong ang ibubuhos para sa mga kabataan dito sa Tanhay City at Pamplona, Negros Oriental. O baliklan sa gabutin, Fem Ridumabo, Balitang Bisdak.